Real talk mga choy. Kabalo ko naglantaw ka diya. Kabalo ko naminaw ka diya. Para ni sa mga naay uyab. Puwera lang sa mga walay uyab. So kani, kung ang babae gani magselos og bisan pa kapila ka makasala, bisan pag unsay imong mabuhat, bisan pag unsay imong mabuhat sa iyaha nga ikasakit sa iyang buot, ikasakit sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing, kung unsay imong mabuhat niya nga sakit kaayo para niya, labi na gyud mga bugat na nga sakit nga imong nabuhat niya. Kung dawaton gyapon kaniya, pasayloon kaniya, kana timan mga tsoy. Ayaw sayangi ang bayi nga parte sa bayi nga ingon ana. Ayaw sayangi kung naakay uyab nga ingon ana. Swerte nimo kung naakay uyab nga ingon ana. Muna ayaw sayangi kay sila ang babayi nga sakto ug buo nga muhigugma nimo. Ug wala nay lain sa ilang hunahuna ug kasing-kasing nga ikaw ra hangtod sa hangtod nga kamunduha magkauban ug magkuyog kauban sa inyong mga pangandoy, ilabi na gyud sa iyang mga tinguha. Mao na ayaw sayangi kung ang mga part sa mga babae nga kinaiya nga sama ni ana nga gihatagan kag chance, gihatagan kag second chance, gihatagan kaniya og pagbalik para higugmaon ka, mabuo lang, mapadayon lang inyong relasyon. Ayaw sayangi mga choy. Ayaw gyud. Mao nga kung naa ka ni ana nga uyab, ampingi ug palanggaa pag-ayo ang babae nga ingon ana ug paninguhaa nga ampingan nimo siya hangtod sa hangtod kay talagsaon ra na nga moabot sa imong kinabuhi.